mga pagpakita sa hugot nga debosyon kang Senyor Santo Niño mo ang pag-display sa nagkalain-lain niyang imahen sa nagkadiiyang dapit dinhi sa Sugbo, ilabi na ning nagsingabot niyang kapistahan. Ang mga image exhibits gidagsaan usab sa mga deboto. Si Chona Carion sa iyang RTV Presents. Dili ikalimod na bisan asang suok dinhi sa Sugbo, masinati nato ang hugot ka debosyon kang Senyor Santo Niño. Masimbahan, panimay o bisan asang mga establishmento, makita nato ang imahin sa balaang bata. Timailhan lang kini sa atong hugot kapag tuo kaniya. Usa sa pagmatuod sa mga deboto sa pagmahal sa balaang bata, mao ang pagmuntar o mga exhibits sa nagkalain-laing dapit sa dakbayan ilabi na ning panahuna. Gani dinhi sa usa ka mall sa dakbayan sa Sugbo, Enero 9 pa lang makita na ang nakadisplay nga mga imahin. Gibana-banang moabot sa 50 ka mga nagkalain-laing mga imahin ang makita dinhi nga gipanag-iya sa mga banay gikan sa Cebu, Dumaguete ug sa Tondo. Ang pag-display sa mga imahin nahasubay sa Philippine Catholic Church celebration of 2019 nga Year of the Youth. Ang mga imahin kasagaran gipanag-iya sa mga batanong deboto. Ang pagpahigayon ni ining mao exhibit nagsimbolo sa mainitong pagtimbaya sa mga Cebuano sa mga mobisitang mga deboto gikan sa nagkalain-laing dapit sa nasod o sa kalibutan. Paagi sab kini pag-edukar sa katawhan ilabi na sa mga batanon sa hugot ka debosyon kang Santo Niño. Ang feng shui master nga si Dinglo Torrefranca wa si piyata ang paghapit sa mga imahin. Mato niya nga dako kaayo og natabang ang iyang hugot nga debosyon sa Santo Niño. Nakabase na siya sa Baguio City. Well, I feel enjoyment, then I feel fulfillment, happiness sa mga dreams ko, sa mga plans ko, parang may guide siya. Na-enlighten yung mind ko sa decision making ko. Tapos successful ako sa life ko. Ang lumadusab nga taga Dipolog City nga si Jocelyn Papacol wa pakyasa ang pagsimba sa Santo Niño kung mobisita siya dinhi sa Sugbo. So nalahi mong ibati ba marag overwhelming ka, ding happy ka, ding gaan mo magalingon. Tiunay ug bug-os ang pagpakita sa mga Sugboanon sa debosyon kang Senyor Santo Niño. Ang pag-display sa mga imahin usa lamang sa pagpakita sa dakong pasalamat ug gugma ngadto sa balaang bata. Ako si Chona Carion ug kini ang akong short docu.